Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Pinakadelikado ka na nga butang konsultihan ti ka, Idana. Wa ko mahadlok di sa kamay ng teldi. Andam kong isugal nga akong kinabuhi basta sultihan nagi kunin mo sa tinuod. Bueno, sige. Sultihan ti ka. Pero ansa nang kinahanglan nga maglikay kaniya. Kisa iyang pangan. Siya si Tuling Dagumtum, ang karaang Miriko sa Sitio Undol. Unsa? Tuling Dagumtum? Nabantog siya sa pangan nga iyo Tuling. Husto ng tildi. Nahinumdum na ko. Siya si iyo Tuling ang mortal nga kaaway nila ni tatay kaniadto. Nabantog siya nga usa ka traitor o gibayran sa nagkalain-laing politiko kaniadto hangtod karon. Hay man siya nagpuyo karon ng teldi. Gusto na ko siyang atubangon. Ayaw ka nagbuhata, Idana. Dili pa panahon aron imo siyang atubangon. Paabuta ang tukmang higayon nga siya mismo maoy mutuol nimo. Ayaw pangahas nga ikaw mismo mo ay mo adto sa iyang teritoryo. Pero sunda ang akong gisulti ka nimo, Idan, kay mauran ay bugtong na akong matabang nimo. Ay, wag ko masayab. Ikaw si Leslie Mendoza. Ay, abugto ka na kababay ni Don Pepito de la Fuentes Mendoza. Ay, Nakaila di ka sa kong amahan, iyo Tuling? ay. At kakagagilang tao din sa Buenavente. Akong kaila, iya. Mao ba iyo? Si iyo Tuling mao'y labing suod sa mong pamilya, ni. Ay, tinuday ha. Ang bahan mo'y pinakasoda kong higala. O tinuod nga tao nga wagad mo talikod sa mong panaghigala ay. Sa kasakit o kalipay may uban yun ako. Angkod sa katapusang utong sa ilang kinabuhi. Ay. Gusto kayo, naagad ang ilang simpatiya ni mo sa kadpas nugdanan. Ay, huwag naliwat ka na ron eh. Iyo, dili mi magdugay sa mong toyo diha nimo. Ay, naibaw na ko sa inyong toyo. Isulti na ko ang kanya ni Rona. Gusto ko iyo nga kita mismo mo ay magkasultihan ay bahin ini. Nakaila ka ba ni Idana Ibarra? Ay, ang mga ibala, mao'y mortal nga kaaway sa mong kaliwatan. Sod sa dugay ng panahon. Ay, o galang sa inyong kasayuran. Si Dana Ibarra, gitagna ng daan sa kasulatan. Og siya mo'y katapusan akong maingkwentro ng kalibutan na. Mao ba iyo? O say buti mong ipasabot nga gitagna ng daan si Idana. Ay, si Dana Ibarra, mao'y gingon sa ilang panagna nga mao'y bugtong makabuntog sa akong gahom. Ay, apan nasayop sila. Kay nalimtan nila si Tuling Dagumtom.
nga mao'y labing gamanan nga makakagugda kong kadao sa tibok kalimutan. Ay, kaya na kong hutdan ang tanang matang sa hayop ining kalibutan na. Pinaagi sa kong abilidad o gahom kaya na kong hutdon. O pwede na kong paludhon si bisan kinsa nga mga tao nga mo babag sa akong dalan sa kadaugan. Ay! Ako si Tuleng Dagumdo, ang bugtong buhing hari sa tanang hari ng kalimutan niya. Kinsa kadtong magpaulipon sa akong gahom, magpabiling buhi uban ako hangtod sa kahangkoran. Ay, Iyo, Tuling, misali ka ayaw mi sa imong katakos. Gusto na mo nga magpaulipon diha nimo. Mao nga tabangi mi. Kay gusto ko nga ang atong kausa mo ay magmadaugon. Gusto kong makabaw sa tanang mga tao nga nawad-an og pagsalig nako. ay. Daya kong ipangita nga tao sa maninyo. Leslie Grone. Ito lang, among iharag among kaugalingon. Sama sa kong isulti ni mo sa sinugdanan pa. Pangimi nga matuman ang among gidamgo. Ay, ang tanan nga misalig na ko. Aduna kay katumanan sa ilang gidamgo. Ay, bulan ka mo. Ngamitog misalig na ko. Kay inyo ang tanang kalipay ng kalimutan na. Malagi, di naman si Sir Nelson ganina na. Mao ba, tiyo? No, nasa inindot nga balita na to. Kay sa sunod buwan ko no, sigurado na nga doon na kay permit o legal ka nang makapanambal sa mga tao. Mao ba, tiyo? Mo lagi. Muna inindot kayong balita ni Nelson. Nalipay kay ko anang balita, tiyo. Nagpasalamat kayo kog dako nila ni Nelson ug Leslie. Tungod sa ilang suporta nga gipakita nila diri nako. No, Lip, Juan, mau lagi na, no? Kaya pa naibaw ko nga malipay ko kay Dana kay dugay na kayo na nimong pangandoy nga may mo ka ng gawas nun nga makapanambal sa talang mga tao nga nakinahanglan si mong tabang. Tinuod na, tiyo. Pero, Oh, yun naman kalit magkikanagool. tiyo, nakailan ako sa tao nga mo ay usa sa responsable sa kamatayon sa mga ginikanan kani adto. Ha? Nakaila ka, Dana? Kinsa man? Si iyo Tuleng Dagumtom. Si Otuling? Nakaila ka ba ni anang pangana, tiyo? Ginoo ko. Gusto na lumdum na ko, Dana. Mo na ipangan nga naisgutan sa imong amahan rin ako kanyadto. Pero wala na ako kaya panumbali nga. Pero doon ako nadunggan nga siya mo'y usa sa mangtas sa inyong dapit kanyadto. Sa tinud-an lang, tiyo, nabala ka kayo ko karon. Kay kung unsa nahitabo sa mga tao kani adto sa panahon nila ni tatay ug nanay, posible kining masubli tungod ni atong tawhana. Unsa? Busa, tiyo, tabangi ko ninyo. Kinahanglan nga mangandam ta sa tanang kayon. Kibasing mo abot ang panahon nga manghasi na sab si iyo Tuling pag-usab. Ug magsabwag siyag mga nagkalain-laing sakit sa atong palipot. Ginoo ko. Kinahanglan nga mapangitaan nato og paagi. Kinahanglan nga mapugnan nato siya samtang wa pang moabot kanang hikayon na. Malagi. Naramin mo kanunay, Dana. Di ka na mo pasagdan. Bisa ko sapay may tabo. Ronnie, Oh, sanahan eh. Ha? Anong karoon lang ka nagkatingog nga naabot ng tadinis ato? mura man o wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang
atong gikaistorya si iyo tuling? Tinuunahan eh. Tungod na siyang hiyas nga gahom nga gitugan niya. Murag kahadlukan gid kaayo si Ronnie. Dita nga mahadlok niya, hani. Kinahanglang ihatag na to ang kinatibuk ang pagsalig o pagtuwa to niya. Iwan na ilang tao nga makatabang nga matuman kining atong damgo. Siya ragyod, hani. Bugtong siyo tuling ragyod. Misalig man ko niya. Pero mura lang kog nabaguhan ba? Ay, natural na nga bation kaling una na. Kaya bisag ako, muram sa gugwa magkasabot human ko makisulti niya. Husto ka. Pero ayaw ka bala ka. Dako ang akong pagsalig sa iyang abilidad. Gusto ko nga maniguro lang kita ining atong mga plano. Dili ko gusto nga masipyat pata ini. Sigurado lagi ni, bugtong kita rin na sayod ining atong mga plano. Ug si Tio Tuling, nag-agar na siya sa atong gusto kung kanos ata mo hatag niya og signal aron himuo na niya ang iyang tahas nga atong gustong ipabuhat niya. Ogma, mubalik ta niya dito. Atong ihatag ang kwarta nga iyang gikinahanglan. Gusto ko sa labing madaling panahon. Buhaton dayon niya ang atong gimando niya. Ikaw rin akong agdon. Ani? Gusto ko makakita dayon sa resulta sa iyang abilidad, Ronnie. Masaksihan na gano'n niya nimo ang tanan, hani. Unsa? Uy hala, kapiligro gud na puldo. Tinuod ka na istorya ha? Maulagay. Tinulagay na tanan, Mak. Ninomdom kas ni tabo at sa ilang dapit ni Dana kanadtok. Oh, Din daghan kang mga tao nga nangasakit ug ang napasangilan o gidutan sa tanang pasangil sila si Rupino o ason kaniadto. bitaw. Pero puldo, dili ba dugay ng igdungog nga patay na ka ng ginganlan og iyo tuling? Muna istorya kaniadto. Pero di na tinuod, Mak. Dako pa kuno ng buhay si Utuling. O nagpakahilom na sa kuno na susduging panahon. Pero giunsa man pagkabaw ni Idana nga manghasi siya pagbalik. Mato niya, mao kuno na gisulti ni Tildy niya sa hilom. Uy, mao ba? Hmm. Kinuo ko. Pero puldo, unsa may rason ni Idana nga mituo man siya sige panulti ni Anang Tilde? Di ba kaliwat man na siya sa mga ambani? O iyaan man na siyang runi? Bugtong si Dana ray magkatubag na ng tanan, Mak. Abi di mo, lisod na kag isalig dayon og tao karong panahon na. Basin ba gilingla lang na si Dana atong babayhana? Wa ba kita kasuhito kung unsay kinaiyaan ng Tilde ha? Og nahibaw ta nga gitabangan na siya ni Dana. Og nagpakahilom lang siya kaniadto sa mga isyu tali sa Ambani og Ibarra. Pero di pa ta makasiguro kung angay ba natong ihatag ang atong pagsalig niya. Kastilano. Mo lagi ba? Nibaw naman si Dana ng tanan. Pero, sige lang, may mong dita mo to suban. Si Dana mo yatong agdon kay siya mo'y naibaw karon sa dagan sa panahon. Kinahanglan nga atong pasidan-an kanunay si Idana Puldo. Aron dili siya mahog sa mga lingla sa palibot. Ilabi na sa mga tao nga kalit magpatuo niya sa mga butang nga makahatag og kahasol sa itong huna-huna. Para na ko, Makno. Oh, Mas mayo masagyon nga alerto ta kanunay Kay? kay di masya nato'y kalimod yun. Nga dagang gayon ang nasina ni Idana sa ilom. Ay nabaw mo kung dako ginantahas nga giuptan karon ni Dana. O nagkinahanglan ko na siya sa itong suporta o law nga pagsabot sa tanang panahon. ay husto man ka Puldo. Wala Kitang tanan nagmababinantayon man gyud ta. Sabot ka nagmabinantayon. Malagay. Maubit ang kinahanglan sad nga atong pasidan-an si Idana sa mga tao nga nakapalibot niya. Dili gid siya ang mutuog musalig dayon ni bisag kinsa. Maulagay, tinaw na. Gani. Paminaw og sundulan nato si Dana. Kay Kay wa masana, wa sa ko'y nakita ang dautan. Kung mangandam lang yun ta kanunay sa na panahon. Orasyon kabugla. Tapay nag-ong-ong. Panet na lugpit. Unod nag-ong-ong. Toha!
Nabuhi na sa pagbalik ang akong mga sikretong orimos. Napukaw na sa mga kong mga kagahapon. Mabata na sa pagbalik si iyo, Tuling, tungod sa bagong henerasyon ng mga kalag nga nakapabuhi sa akong gahong. Ulan! Sugod na ulan! Uwan pa! Kusog na uwan! Kakusog sa uwan. Pero lahi ang dagway sa kalangitan. Huwa ang kolor sa kapangaluran. Doon na kinilaw nga tilimatol. Mga sinyalis nga doon na gitaliabang na katalagman. Ginoo ko. Panalipdi ang taon ng imong katawan. Ipahilayo ang taon kami sa dakong katalagman o pagsuway. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!